Dakong sunog ang miulbo sa residential area sa may B. Rodriguez, Cebu City. Karoon lang yung hapon. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick! Yes lang, hangtod ni mga orasa Padayon ang pakikumbati sa atong kabomberohan ni dakong sunog ang miulbo karong hapon dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mga palasado alas 3 karong hapon na dawat ang alarma sa sunog sa sudlunon nga bahin din sa barangay Sambag 2, partikular na lang sa may sitio Kalubihan. Nahimutang kini sa may Dan B. Rodriguez, unahan lang yun niya sa Vicente Soto Memorial Medical Center, sudlunon nga area, residential area ang apektado ning maong sunog. Hangtod ni mga orasalan Padayon ang firefighting operations nga gihimo sa kabumbiruhan o ato na siren nga giisa na nga to sa fourth alarm kining maong alarma sa sunog. Wala pa mo deklarar ang BFP nga under control kining maong sunog. Ugani Padayon pa ang pag-abot-abot sa dugang pa nga mga fire trucks, mga fire volunteers gikan sa lain-lain nga mga LGUs aron mutabang sa pagkikumbati sa sunog. Ang problema sa kabumbiruhan ini kining sudlunon kaayo nga parte sa dan, hagipot nga dan. Mao na nga ang interior nga roads, mga gagmay ra, mga penetrator trucks ra ang makasulod og maoy nangunay sa firefighting. Gisumpay-sumpay na lang ang hose sa mga dagko nga mga fire trucks nga ani ara sa main road din sa Maydan B. Rodriguez. Mipahimutang ang kasagaran sa mga dagko nga mga fire trucks sa Cebu City, sa BFP o sa lain-lain nga mga LGUs. Baguhay lang din na nato, miabot na ang bumbero gikan sa Danao City nga mitabang sa pag-responde ingon man Lapu-Lapu City o Konsolasyon. Sirado sa dagan sa trapikulan kining Dan B. Rodriguez. Pahimangno sab sa atong mga residente tungod o sa kaning mga motorista, labi na ating uli na karon kung mamahimu likayan. Kung walay tuyo ning mga lugar likayan kini mga kalsada, tungod kay bukat kayo ang dagan sa trapiko sa unahan ng mga bahin, labi na sa Fuente Osmeña, kining sa may Osmeña Boulevard, capital site, capital area, tungod ining closure karon sa entire stretch sa Dan B. Rodriguez, tungod kay nagpadayon pa ang firefighting operation. Sukwahi inyon kaganihalan, medyo puti na ang asunga itong makita dinhi sa affected nga area sa Makabalayan nga nasunog. Itandi kaganihan nga baga jud kaayo, itom kaayo ang aso atol gyud sa height o ang kinipag-igo gyud sa sunog. Apan sa pagbiya nato sa interior nga portion, padayon pa ang pagkayo sa pipila ka mga panimay sa sud o kanikini karon ang padayon nga gikumbati sa atong kabumbiruhan aron hingpit nga mapaong. Mao kanang latest lan gikan sa atong nahimutangan dinhi sa may Dan B. Rodriguez ning sunog nga nahimutang dinhing maong lugara sakop sa barangay Sambag 2. Alan? Okay, dahil salamat, Nico Sereno.